Dugay na kung naglagot ang tawhana ba? Di ba na muagi biya? Pantay na to tawhana, makabalot sa 4. Suot yung helmet ako para di sa balog ako ni. Pantay lang katawhana ko. Hadlo ka pud agian der. Wa man joy tao. Wala po'y balay. Hadlo ka agian der. Murag dili man ko kaadto kon dito. Wa man po'y laing dalan. Asa man pud kumuadto dito? Wa may laing dalan kini mang yung dalana. Saon din eh. Saon kay kun no. Pero sige lang. Lamang ko'y self defense. Kapag lamang ko mo depensa. Karate. Laka ng kuan. Dire. Pak. Atras gamay. Sugat kinumo. Ana, igo ang suwang. Kaya na ko ni. Ana. Nay magbinuang ron katilaw. Uy! Nag-abot dito ang tawhana ka. Karon ka. Uy! Bukod! Ugkakukod ka! Sala na ko, ano imo magkuko ko dun? Tuo ka nakalimot ko atong gihian ko nimo nga natulog ko. Ha? Kala man nga ulan man to. Ano ko na imo kasaminlan to? Yung sa kadiha. Isok ka dire. Isok. Wa mo ko sala nimo. Ay, dai kung isok kali. Sumba kay taga. Ako kung kaya nimo. Ako, mura man kag bayot. Ako. Dai ka nagala ka sundang ha? Dire ba? Nagdinar ka ha? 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 Isok ra ka kaya ka sundang hubuan ang sundang nimo. Ano ipahubo pa nimong sundang nako? Nga, di tao dito ni pwede mo. Ito ha? Isok men. Ay, ka. Ikaw ang isok ka dire ba? Ha? Kadina to. Dire ba? Dire ba? Kung makaya ko nimo, ha? Nagbasa di karon. Ibasa. Ako. Kawas ya ka? Hubuan ang sundang nimo. Bakay lang ta. Good man. Hey, good man. Dire ba? Alay dire. Minat ka ha? Dire. Kanina ra ka ba, ha? Ano lagi magugugod-gugod nimo, ha? Lagi magugugod nimo, ha? Lihok karon, no? Lihok karon. Ano may lihok ko? Ha? Hindi nagputok ko, boss. So magandang gabi bayan, magandang araw kung nanonood man kayo ngayon sa ating programa at balitaan. Nandito po tayo ngayon sa Sagingan, kung saan kukunan nating video yung nakapatay kay Jimmy Pansakala Ayok na si Gibhart Iting. Walang kusa, walang awa. At ngayon,
natagpuan natin at nahuli. So pupuntahan natin siya at ating tanungin kung ano ang dahilan na bakit pinatay ito at ano ang kanilang distansya, bakit na disgrasya. So para atong pupuntahan. So samahan mo ako dili guys. Okay no? Hop, check. Teka lang. Hello? Mukhang nag-e-echo. Mura. Okay na off yung antenna natin guys. Teka lang. Okay. Okay guys. Puntahan na natin si Gibhart. Nawali kayo dito. Ito. Kung saan makikita nyo, nakatali siya ngayon. Nakatali siya sa Gibhart. Okay. Oh! Okay. Wag ka na malikot. Hindi ka na makakawala dyan. Okay. Taga ano ba ito? Newscaster. Gibhart, galing po kami sa Bandilaan 24 hours nationwide na to. Gibhart, galing po ako sa Bandilaan 22 oras. Wala nang intro to. So bakit? Ang tanong dito, inutusan ako ng producer namin na puntahan ka. Kasi isang malaking kahihiyan ang ginawa mo. Bakit? Bakit mo naisipang patayin si Jimmy Pansakala ayo? Ako sir, kuan lang gito ako sir. Pwede bisayaon sir? Kasabot ra kag Tagalog? Kabalo man day ko magbisaya. Magbisaya dito. Bisayaon lang ako sir, kay lisod yun. Pero ako sir, self defense lang gito ako sir. Kay gigukod man ko sir, giatngan man ko sa dalan sir. Self defense. Self defense ang nahimo sir, kay giatngan ko sa dalan sir. Kay ang si Jimmy Ayok sir na ay kanang bahad sa kuha sir nga iya kung kuan magigukod mangani ko sir na gidad-an kog sundang og kuan helmet. Kibahadan ka. Gibahadan ko sir nga patyon ko sir. Ug wala kong nagdepensa sa akong kalingon sir, sigurado ako'y mamatay. Selfish ka. Nga naman sir. Gidepinsaan mo imong kaugalingon pero si Jimmy Pansakala ayo wala nimo dipinsa eh. Dili man pwede na ako madepensa si Jimmy Ayok sir. Kay kalaban man mi. Ako iyang patyon niya, depensahan ako. Siya mamatay ko sayo sir. Oy. Kabalo ba ka ang pagpatay sa laod? Bawal na, against the law. Pero sir, naaman na sir nga, naaman gyud balaod sir nga og pwede ra basta self defense man kita akong nahimo sir. Bawal yun ang magpatay og tao, ha? Bawal sir, pero self defense man to sir. Bawal na. Unsaon man ya self defense man to kay kung wa na ako napatay, ako gyud mamatay. Ay sabi, ako'y naka-mic, mas kusog pa kag tingog nako nga wa kay mic. Wala man gyud kay mahimo sir kay akong kaugalingon na ako mang depensahan. Nasa ikaduhang pangutana. Nganong imong gitugutan nga si Jimmy mamatay or ikaw na lang kahay namatay? Nganong si Jimmy pa man ang namatay nga pwede man Ako'y mamatay sir? Grabe. Grabe po ka sir. Ay, depensa. Ako, gusto ka ako'y mamatay sir? Tungod sa gibuhat nimo, mao na nimong sitwasyon karon, mapriso ka. Kaya nimo mapriso? Ang imong kauban sa prisuhan, isa ra ka buok. Ano mang isa ra ka sir? Anino nimo? Yun ko pwede nga mapreso sir. Kay self defense lang sa tinuod ako sir. Self defense yun to. Bisan pag self defense kay ang imong gibuhat sa laod. O mukuha kong abogado. Bisan pag mukuha kag abogado against the law ang imong gihimo, ha? Wag matigas ang ulo. Wag matigas ang ulo nga self defense na mukuha kong abogado duha ka buok. Wala gyud labot ang mga kuan na otoridad sa mga office sa matag barangay ana magkuha kag abogado kay sala imong gibuhat. Walay makadepinsa nimo bisan pag kwartahan ka. Nakoy uyuan nga pulis. Bisan pag nakay uyuan. Usa labot ana basta kay peer ang nakoy mga igagaw nga mga politika. Tan-aw na to. Kung gusto mo musugot nga makulong ko, ingna. Ingna ang kuan. Ang mga nabiyaan sa akong napatay. Di ko musugot nga makulong ko. Unsa may message nimo sa nananaw nato karon kay live karon sa Bandilaan 22 oras. Manong katawa man ka? Katawa ko kay nisikat na ko. Akong maingon sa inyo ano, wa ko'y sala, self defense akong nahimo. Kuan na sa tibuok kalibutan nga wa ko'y sala. Ako sige ba kiting nananawagan. Sa tanang kalibutan nga wa ko'y sala, kinahanglan di ko makulong. Tatak RMM. Tatak RMM Davao ni. Ha? Uy, hala. Mga viewers diya, pasensya kayo kay ang atong suspect nakawala. Patay yung kuan niya sa akong report ron. Kuan kayo no? Ang atong patay yung kuan ron. Ang atong suspect nakawala. Unsa na lang ako palingan ani ron. Uy, ang suspect.